Doon ay pahimangno ang kapulisan ngadto sa mga nagapost sa ilang QR code sa social media. Atong sayron ang detalye niini sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Tek, nagpahimangno ang otoridad nga dili i-post ang QR code online aron nga dili makawat ang ilang mga personal nga impormasyon nga pwedeng gamiton sa mga taong dunay daotang tumong. Ipatuman na sa November 23 ang QR code system sa Davao City. Busa pinaspasay na ang pagkuha og QR code. Apan pipila ka netizens ang nag-post sa ilang QR code sa social media. Busa nagpahimangno ang Regional Anti-Cybercrime Unit kon RACO 11 nga dili kini himuon kay mamiligro ang seguridad sa tao tungod kay pwedeng makawat ang personal information niini. Kasi may mga application po tayo sa phone po, smartphone po natin na once na ma-scan yung QR code na yan, lumalabas yung pangalan ng detail nun. Then gagawa silang panibagong checking ID na ginagamit yung QR code, cut and paste lang po nila. Kaya tawag natin dito sa cybercrime is identity theft. Busa gitambagan ang tanan nga likayan ang pag-post sa QR code online ug siguruhon nga ang holder lang ang dunay access sa QR code. Wala pa gibutyag sa City Government of Davao kung kinsa ang developer sa QR code system. Hindi po ata basta-basta ma-penetrate po ng kahit sino. Yung sinasabi nilang server, galing po sa LGU. Libre ang pagkuha sa QR code. Ang mga magpabayad gibaharan kasuhan. So they are welcome to come here to lodge a complaint against those unscrupulous person nga unsa tawagan ni? Pahimulos. Kanang kanang QR code karon. So para ma-entrap nato na. Para mapaila na tong kaso. Gipahimangnuan usab ang katawhan nga gawa sa QR code panahon nga ma-implement na ang QR code system sa Davao City. Kinahanglan nilang magdala og valid ID gumikan gawa sa QR code, pangitaan usab sila og valid ID aron masuta o masiguro nga sila ang tag-iya niini. Tek. Okay, daghang salamat, Jandy Esteban.